Salamat kasi mong paglibre ha. Ay wala be, okay ra kayo na, gamay ra kayo na. Okay ra kayo. Kanang isa tong naman ka kay istorya sa kuha. Naa jud. Kuyawan mo boy. Kanang kuan ba? Basta kana ay sunod na lang, pili sunod na lang. Sige ikaw. Sige, ito na ko ha. Salamat kayo sa imong paglibre ha. Sige, salamat kayo. Bye. Sus! Sayang nga, tuwi mo naman yung tatong time. Ano, hindi man yung kaingon. Ano, ang babaa ka. Saan ko eh? Oh, dati kita. Wey, Brad! Ikaw, malay na bro. Oh, am ka? Ito lagi, nagkita minimi ba? Ay, si Wey! Oh. Na, katong dugay na kayo mga kras. Babahar ba ito eh? Lagi bro. Tay, Yeah. abi na ko. Mga lagi itong time nga maingon ako siya, akong ibati siya ba, bro. Sa na yung problema na, huwag yan po kakaingon. Wala yun ako naingon ba? Nah. Ano bro ba? Magkita ko bro. Pareho ko bro, be. Kaingon siya ba nga. Gusto dyan kayo naman siya. May problema bro. Kalakas na ka. Ya, sago. Sige bro. Three days later. Ano gaya ato niya oy. Ingon makita mi ron. Hi me. Dugaya ni mo. Uy, Dugay sa kumi. Pasensya kayo kay naam pumutoy buhat dito kadali. Kay naigisugos mama ba. oh, nalang ko ipangutana ba. Ingon mo to si Tulits good nga amigo nimo nagchat-chat mi gabi nga. Kanang nando kay nagustuhan nga babae. Lawa. Usa ko na kung pag-ingon eh. Asa na dyan kung magsugod din yung istorya siya ha? Gusto mo gina ko na siya to? Ano mag-gay? Wala oy! Pataka raman na siya! Wala kang kung nakagusto ni mo! Tungkol. Ano ka? Gusto siya nag-ingon. Chat-chat mi gabi. Atos ako! Atos ako! Sige, ikaw. Hala ka, bye. 1 week later. Bro! Hey, ngapon! Ay! May kapon mo! Kita mo may iba. Reverse na ka. Nagkita mi oy! Ano ya? Ano kayo ito? Nagkaisoryahan niya mi. Galaw-gawa bro eh! Gyunahan ko niya kingon bro! Na, siya nga mo. Tatong di kita to. Lagi bro! Siyaga lagi! Ya, sa may sunod na to plano. Kuan na lang bro, karon lang Merkulis kay prayer meeting man nato. So danon lang Pwede. ako siya dire. Sige. Bisita nato ba? Sige. Muna to, Merkulis ha? Oh, Nah, Merkulis. Ayun na si kakuan dia. Relax Basta- ba niya? Paningamuti yun. Magani. Basta naa ka. Last niya to niya. Oh. Last niya to ning. Last na yun. Ah, sige, Merkulis. Sige. Nya, to na ko. Oh, sige bro. Kinsa man ni? Ano ni gani ni ay? Dali na mo tujuan mo. Sige, sige. Ah, sa ikaw. Na, Bro. Ay. Oh, maybe. ay mga bibod. Tay na ko na di mo. Wala na eh. Si ay. Hi me. Hi. Nalagi ka. Oh, nakunanan ko sa imuha na. Iguyog bang kuan ng Tulits. Ah. Isundo ka niya. Oh, nag Akong giagi kay dito mo ko niagi sila. Akong giapit. Sige. Okay, okay. Ayop. Me. Nani ko isulti si Muhammad ba? unsa man na? Kini unta dugan jud kani istorya unta ko si Muha. Kapilan ta nagkita pero wala gyud ako ni nabuhat. Istorya sa Muha. Nahugo istorya sa imuha. Importante kayo. Unsa man na me? Nang kami na good. Bro! Sadya na gaya ako nikitago sa imo ha. So,
Sorry kay bro, sorry kay sa... Sorry kay bro. Kabalo ba ka bro? Nga dako na kay kong gasto ani. Una, nakita mi ani. Gipalitan ginig isa ka buok soft drinks. 5 ka buok pinaypay. Hinay mo kay ka. Ing aning naong nga, di dapat dili kumbiyansahan. Abi kay dita kaingon. Nga gusto na ko siya. Mobertik dayon ka. Sorry kayo. Nakuha na siya. Bro, mi,